Mga igsoon, atong sawan ang sugilanon ni Gemma, 32 years old, minyo, dunay usa ka buok anak, taga Tabunok, Talisay City. O karon, Gemma, sa edad nga 32, nakaanak na kag usa. Dinhi magsugod ang suliran nga magpunay gyud layag ang imong regla. Ang kinatasan nimong layag 1 ka tuig ug 2 ka buwan. Ang imong bana ug ikaw nag ningkamot nga makaanak pagdugang samtang batanon pa. Kay ang inyo sang mga isig ka ginikanan nangandoy og apo. Miadto ikaw og doktor. Gi-ultrasound ang matris, normal. Gi-pap smear ang matris, normal. Miadto og laing doktor. Nag-prolactin test haron pag suta kung duna ka bay katakos sa imong pagka makaanak pa ba ka, kay fertility test man ning prolactin test. Taas kaayo ang imong prolactin, kutob sa 1499, almost 15. Ang normal value 499, bisag 500 okay na. Ang kataas sa imong prolactin maunay magpakgang nga ang imong itlogan dili mo produce og itlog. Mao na say blocker sa ovary. Kung taas ang babae prolactin, ang itlogan ba sa babae murag matuk-an, dili makapagawas og itlog matag buwan. Kay kami mga babae, mangitlog baya mi 14 ka adlaw gikan sa pagkakita og pula, mangitlog mi oy. Hindi siya makapangitlog. Mao ni way itlog-itlog, layag permi. Way itlog-itlog, way regla. Kini ang tinud-anay nga suliran nga mikalit pagtaas ang imong prolactin. Di ra ba nini mo mapitol gyud? Kung di manaog, di mapitol, buang-buang kay ning hormona. Kini karon ang suliran: unsaon pagpaus-os sa prolactin? Unsaon pagdasig sa kahimsong sa pagpanganak? May puruhan bang mabaog? Kini ang mga pangutana nga nag-aliyok sa huna-huna ni Gemma. Pangutana: "Doktora, nganong tag-as kay kog layag? 1 ka tuig ug 2 ka buwan di ko moregla. Masakiton ba ang akong itlogan?" Ang tubag, tapulan ang itlogan na nakom. Dili mo release og itlog. Tungod anang imong prolactin nga taas, ang imong lawas gahambin og ali. Aron mo nga ng imong itlogan diha og mangitlog. Kay normal lang gid sa babae, 14 ka adlaw gikan sa pagkakita og pula sa regla, mangitlog gid ta. Ang imong matris dili mo sanong. Bisag timpo ng ting-itlog, uy, magpatugtog. Sa hingpit na nakom ang baba, dili mo pagawas og binhi. Mao jud ni nahitabo nimo, Jima. Nya kinaiyahan man na, di man ta kasukol sa kinaiyahan kung mao nay iyang gustong mahitabo. "Doktora, kining matang sa sakit sa itlogan, duna ba'y kasulbaran?" Ang tubag, tagna, tagna ra ba na? Di kita kasiguro. Unless and until kanang imong prolactin manaog, let us say 500, naa kay esperanza, naa kay paglaom. Kaduhang pangutana: "Doktora, nagpilduras nako. Giatagan ko sa akong doktor og Nordit. Aron mudumdum ang akong regla. Mudumdum man tuod, doktora, pero tagurha ra ka adlaw. Unya, lasaw. Unya, itom-itom." Ang tubag, mao jud na imong abilidad sa imong itlogan. Dili sa maminaw og pilduras. Ug maminaw man galing, gamay ra kayong iobra nga regla. Apasumpay pangutana: "Doktor, di ko mag-take og pills, no? Awa gyud ko'y regla." Ang tubag, di gyud. Kay ang pagregla sa babae nagkinahanglan sa hormone nga estrogen ug progesterone. Balansyado gina sila. Usa ka mo regla. Nakaron kay ang imong itlogan, your ovaries, nihit kaayog estrogen ug progesterone. Dugang sa suliran nga taas kag prolactin. So di gyud ka magpilduras, di gyud ka reglahon. Sa ato pa, ang pilduras mura na siya artificial menstruation. Katulong pangutana, "Doktora, nagtumar ako karong Parudel. Aron pagpaus-us aning akong prolactin. Padayon ba ko? Aron mo regla? Aron mo boros?" Ang tubag, imo na ng kaugalingong hukom, day, kay ang pasyente di man takag buot. Kung mo padayon ba siya paglamoy sa prolactin, haron pag ngandoy nga ang iyang itlogan mo produce og itlog. Kay di ra ba gid mo us-us ni imong prolactin? Ay, di gyud ka mangitlog. Way itlog-itlog, way regla-regla. Ana gyud ang kining estrogen ug progesterone, mao man ay hormone sa babae nga gihambi namo sa tanang panahon, sa tanang higayon. Mawagtang man lang ni siya inig menopause nimo. "Doktora, mihunong ra ba ko sa prolactin? Kay inig tumar ba nako, murag gituok akong liog. Unya mulingin akong nawong." Reaction man ni day. Kay kuan man ni siya, water retention ang kaning imong prolactin, manghawid og tubig. Manang moborot gyud ning imong naong. Murag buwan. Ang kini na lang pagtuok sa imong liog. Subayag wa bay problema imong thyroid gland, ha? Kay doon na ra ba say problema sa thyroid gland, di ra ba sa mong anak ang babae. Dagha kapuslanan ng thyroid gland. Subaya ang imong thyroid gland ug wa bay problema. Kay nganong mura man kag tuk-on kung mo inom ikaw sa kung mo tumar ka sa prolactin. Akong pamahayag. Da sa imong pagkatao mo nang gitawag nato inborn error of nature. Mubo kayo ang estrogen o progesterone sa imong itlogan. Ang progesterone gikinahanglan aron mulipang, mulambo ang itlogan. Ang secret ang progesterone gikinahanglan aron mulipang, mulambo ang taguangkan. Ang estrogen aron mahumok, mahinol-hinol, mutambok, muhambin og fertilized egg aron siya matamnan, matisukan og andam og tagana nga fertilized egg, aron ang fertilized egg inikatisok sa matres, mahimong fetus, mahimong bata. Gikanahanglan ang progesterone sa babae pagpalambo sa iyang taguangkan. Gikinahanglan ang estrogen sa babae aron ang iyang taguangkan mo hinol-hinol, mo humok, mutambok, and then matisok gilayon dito ang binhi nga mahimong bata. Sa ato pa, tungod kay nagkuwang kag progesterone ug estrogen, kana mao nay sugo sa imong lawas kay inborn defect man nimo, daywa, di man ni sakit. It just happens ang imong itlogan nakalimot pag-stock og daghang estrogen ug progesterone. Sugo man sab na sa imong prolactin. Sumao ginay lantugi sa mga babaeng mabaog sa porma nga imong gipadayag sa atong tulumanon. Naa may ubang babae mabaog kay naay bugon sa matres, gioperahan sa matres. Kini di man ni natural na siyang causes because it is a hormonal imbalance sa imong lawas. So gamak man ka ani, wa bayay sulagma biyan ning mga ingon ani nga mubog estrogen, mubog progesterone, sulagma ni huy. Dili ni kasagaran nga nahitabo. Ikaduha, magtiyaga lang ka, numero uno, kanang ikaduha na kong sugyot, delikado ni kay ipapilduras man tikag usa ka tuig lahos. Subaya sa imong thyroid gland ay be. Kay mo react unya ka sa pilduras sa 12 ka buwan. Kung wa gani problema ang thyroid gland, straight kang mo take og Nordit 12 ka buwan. Pagkahuman, biyaan. Nganong ingon ani man ang teknik sa mga doktor nga pa pildurason aron siging regla siging itlog, siging regla siging itlog? Unya pahunongon. Gitawag kanina mo og rebound phenomenon. Unsa man ning rebound phenomenon? Kung ang itlogan naanad na nga siya murigla mo itlog, murigla mo itlog, murigla mo itlog, sa panahon nga undangon sa pasyente ang pilduras, Uy, ang ovary, ang itlogan, maningkamot na lagi ang kagalingon pag itlog o pagrigla. Mura ba siya gimmick? Tuluan nimong matris, tuluan nimong itlogan, tumar kag tabletas 12 ka buwan, magdumdum oy, ang rigla ug ang pangitlog, ang rigla ug pangpangitlog. Kay kining sugo man na sa pilduras. Inig hunong sa pasyente, ang ovary, ang itlogan, mura na siya nakamemorize sa iyang code, sa iyang awit. Mura na siyang nakamemorize. Dayon, murigla, mangitlog. Timingon gyud ang bana 14 ka adlaw gikan sa pagkakita og pula nga paduolon gyud sa asawa kay kanang asawa nangitlog. Kana ang katuyuan sa rebound phenomenon. Ikatulo, kung kining atong rebound phenomenon dili mo trabaho, di na ra ba gyud kini siya mo trabaho. So ang atong paglaon, ang Prolactin na lang nga paus-uson. Wa ra ba nay siguro? Nagmulo ka ra bag tuok? Nagmulo ka ra bag borot sa imong nawong? Muna atong problema diha. Nga dako kay gayonan, paandangon kasi imong doktor anang Prolactin. Ikaupat, ikaupat. Day, Jima, naay talagsaon nga panghitabo sa babay. Naay babay nga menopause, mag-edad pag 25, 26, 27, 20, ikaw 32 man ka. Ginoo, simbakog early menopausal syndrome kini. Hay, ang kinaiyahan. Hands up na. Ingon siya, di na ko mangitlog. Tiguang na ko. Menopause na ko. Ang itlogan, musulti ana. Muabiso siya, di na ko murigla. Akong edad 32 pa, pero unsa ang di naman gyud ko ganahan murigla og mangitlog. Gitawag na namog premature menopause. Galing na igo ka day, Jema, sa premature menopause. Di ra ba jud ta ana katudas nga nga premature menopause, way makagbuot ana. Ang kinaiyahan ano nay control ana. Katapusan. Day, di ma, ug mo sanong pa imong bana, ang imong katapusang opsyon day, no? Adoption. Mangita kasi imong mga igsuon, ubay-ubay nga anak. Sabuton ang igsuon nga legal adoption gyud aron dili mabawi. Jima, upat kalakang ang akong gi sugyot nga imong kapilian aron ka matigayon sa imong kaugalingong kaugmaon ug kalipay uban sa imong tibuok banay. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gihapon sa kining akong suliran.